Praise God. Praise God. Praise God. Ato ta sa atong divine service. Nalaygo ng Diyos sa walay katapusan. Ato siyang pag-aalaran sa ato ang tibuok kasing-kasing kusog o kalag. Holy Spirit, thou art welcome in This place. Holy Spirit, thou art welcome in This place. Omnipotent Father, have mercy and grace. Thou art welcome in this Ibuhatulog sa iyong pangalan ng mga si Lord. Look at your sickness. Pangitaan na makabot mo ang presensya ni Lord karong hapon na. Lugit ka kung dili mo makita ang presensya. Dili mo makabot ang presensya sa Diyos mo din kay Sol. Come in this place. Mga daw kang espiritu, ayaw na pariya. Dili na iya espiritu sa Ginoo. Kinahanglan ba daw ang espiritu sa Diyos na initak na. Lord, purify our hearts. Lord, dili ka kapamuhat kung na ay dili maayong espiritu na asang manahunag kasing-kasing. Ako kang dinitan yawa, pahawak nining kapita. Pahawak nining kapita. Wala kayo na upuyo nining balayan yawa ka. Hawak nining kapita. Na ka karon. Live in this house. Live in this house. Oh, rararabashiki, rararabashanda, rarama. Holy Spirit of the Lord, I declare that you are the Lord in this house. You are the King and Kings of this house. In this place, you are the King. You are the Lord of Lords. Mabayaw ka lamang, Lord. Mabayaw ka sa kanang dati, O Diyos. Sa kanang makanuwag, sa kung tinong mabayaw ka, O Diyos. Hallelujah. Omnipotent Father, have mercy and grace. welcome in This place. Ako gihangyo si Pastor Junmar para sa ato ang opening prayer. Ayaw kong hatag sa ato ang microphone, Pastor Nason. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, God. hallelujah. Dalay ko may mayaw ng mga Diyos, Ginoo. Kami nagaduol ka nimo Ginoo Yes, sa Lord. krus ng grasya, Ginoo. Isip nimo sa mong pagdahig, pagsimba nimo karon adlaw, Ginoo. Yes, Lord God. Pinapangayo na mo Ginoo imong presensya, Ginoo, kay among ila Yes, Lord na wala God. din mahimo Lord, wala pa Lord. Yes, Lord Ginoo, God. kinahanglan gid namo among presensya, Ginoo. Bisan pa man Ginoo, sa pipila lang kami Ginoo pa dili na mahimo baba, Ginoo. Yes, Dili kami Lord God. makadahig kulimaya kanimo Lord. Oh, Sa iyo hallelujah. kasi Ginoo sa mga kasing-kasing Lord. Thank you, Jesus. Isa pa man Ginoo maabot sa mga mensahe nga sa mga alawiton Ginoo, Yes, ikaw mang Lord. hikap sila mga kinabuhi Ginoo, nga matarog Ginoo sa mga presensya Ginoo. Kaya wala may mahimo Lord, ug wala ka Lord busa. Tanang gamiton nimo karong adlaw Ginoo, dihugi Ginoo kay wala may mahimo Lord. Thank you, O, Jesus. isip mo ang pagkatao Ginoo, wala din may mahimo Lord mo wala ka busa. Kanimo ra namo ginabalik ug ginpasalamatan ang tanan pinagi sa Ginoong Jesucristo ang maluluwas. Amen. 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 Mangingkot ang may suon ato ta sa atong Sunday School. O ato ang kung gihangyo ato ang host pastor. Pastor Nelson Kaong nga mo'y maghatag sa ato ang balang pulong nga ipakaon sa iyang mga kalmiro karon diray ko ng Dios. Mayang hapon sa inyong mga igsoon. Ang ato ang numbers wala nagadepende sa ato ang pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung ang imong pagtuo maski isa lang ikaw kabuok, ang pinaka-importante mga igsoon nga ang ato ang heart na ang ato niya.
Kini nga ko ang bahin karon ako man ang Sunday School magisguta part aning gihisgutan diri nga uluhan ako bililhon ang panahon amping ta. So before ani magampo ta. Dalay ko na mo nga mahan Dios nga naa sa langit. Pinaagi sa imong anak so Kristo nga ang Ginoong manluluwas nagaduol kami amahan nagpaubos kanimo ni ining orasa aron sa pangamuyo nga imo kaming tugutan nga makadaig makasimbang na kanimo ni ining takna ug ni ining dapita ikaw magapamuhat Ginoo ikaw ang maghatag og kaalam kanamo amahan nga mutabang kanamo nga among kasing-kasing ug hunahuna magalihok nga makasulti sa tanang mata nga mga tinago nga langitnon. Pasayloa kami amahan sa nahimo namong kasaypanan. Kami nakasala diha sa mga tumagan, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Pasayloa kami. Kini nga po ang bahin, wala ako'y mahimo amahan kung wala ka. Usa ginapangayo kanunay nako nga ikaw magatudlo magahatag og dihog sa imong lang espiritu magapamuhat og gamita ko o Dios nga makapadasig nga tusuban nga maminaw o Dios nga naa dinhi karon nining among panimbahon og dalaygon og himayaon ikaw o Dios ang tanan ibalik namo ang kahimayaan og pagsimba ang tanan madawat diha sa imong anak so Kristo nga among manluluwas. Amen. Once again magisgot ta part aning bililhon ang panahon. Nagisgot riya kung gikuha uluhan kining Sunday School nako bililhon ang panahon amping ta. No, naging isgutan dia amping ta. So natay bersikulo nga pwede natong kuhaan og kuhaan karon kining atong kuhaan o mga unod nga nagahisgot dinhi sa Episo 5 kung naamoy Bible mga igsoon ato ang tukion ato ang pagtuon diha sa Episo 5 kapitulo 15 versikulo 16. Ingon siya dire, so be careful how you live. Don't live like ignorant people, but likewise people. Sa 15, ingon siya, make good use of every opportunity you have, because these are evil days. Salamat sa Ginoo, no? Nga kini nga pulong ato ang pag-asawaan mga igsoon kung unsay kahulugan kung unsay gipasabot ni Apostol Pablo nining nga pulong sa Ginoo karong hapon na mga igsoon nagisgot siya nga kining pagkabililhon sa panahon. Dunay mga word dinhi mga igsoon nga kuhaan nato kini og kahibalo nagisgot siya dinhi og kining pag-amping diha sa ato ang kinabuhi o amping sa panahon, no? Mag-amping ta. Nasa gisgutan diri ignorant people. Dili ko na ta magkinabuhi nga kining ignorante o kawalay kaalam ang gisgutan dinhi ni Apostol Pablo mga igsoon. Ngano man, no? Tungod kay kung ato ang sabton nga kining walay kaalam nga tao mo ni siya ang dali ra kaayo mailad. Mo nang ang Ginoo ang Dios nagatudlo kanunay nato kung sa unsang paagi makakuha ta og kaalam, makakuha ta kahibalo ngadto niya aron dili ta mailad, dili ta maloko. Ining ato ang pagkinabuhi. Kining atong pagkinabuhi ining kalibutan ang mga igsoon nasayod man kita nga puno sa pagkadautan. Amen. Puno sa pagkadautan. Bisan asa ka maadtos palibot sa ato ang panahon karon naa ang pagkadautan. Ingon siya diri, but likewise people, ngano ingon man siya nga kinahanglan mapariho ta sa mga taong maalamon. Kinahanglan ta og maalam tungod kay ang maalamon nga tao
makalikay sa tanang matang sa pagkadautan. Amen? Mutuo ba mo ana? Nga makalikay sa daghang mga linglas sa yawa. Kung ang tao nga malamon, ingon siya rin sa 15, make good use of every opportunity you have. Because there are evil days tungod kay pagkadautan sa panahon. Pagkadautan sa panahon, doon ay gisgutan rin kining pagkadautan sa panahon. Nga kinahanglan maalamon ta. Kay kung dili magunta maalamon mga igsuon, nga gisgutan ni Apostol Pablo diri, isa ta sa malitagan sa pagkadautan ni ato ang panahon karon. Daghang gani dili lang kay sa ingon nga kanang mga unbeliever, apil na ang mga Kristohanon mismo, mga pastor, mabiktima pa. Tungod aning kakulang sa kahibalo. No, ato ning hisgutan kining pagkakulang sa kahibalo, lagmit na makuha ka, malitagan ka sa kalibutan, nining lihok sa kalibutan karon. Kay mato ni Apostol Pablo, sumala sa Episo 9:6 nga kining atong pakigbugno o pakig-away dili ni sa unod, kung dili sa unsa man sa espiritu. Kay daghang kay daotang espiritu nga naglihok sa palibot ni ining kalibutan nga naa diri karon atong gipuy-an. Ang pamatuod ni mga igsoon kay unsay gisgutan diha sa ikaduhang Timoteo 3:1-4 atong gisgutan ni ato ning basahon. Ikaduhang Timoteo 3:1-4. Nag-ingon siya, remember that there will be difficult times in the last days. People will be selfish, greedy, boastful, and conceited. They will be insulting, disobedient to their parents, ungrateful, and irreligious. They will be unkind, merciless, slanderers, violent, and fierce. They will hate the good. They will be treacherous, reckless, and swollen with pride. They will love pleasure rather than God. So nag-iskot dire kung ato ang i-translate sa atong pinulungan, nag-iskot siya dinhi sa 4 nga mabudhion ang mga tao sa atong panahon karon. Mapasagaron o garbuso kaayo ang mga tao karon, no? Nag-iskot diri sa 4. Palabihon nila ang kahilayan inay sa Dios unta hinuon. Kaya itong makita karon sa realidad sa atong palibot mga igsoon, makita nato medyo na nga naa diha kining gisgutan diri sa ikaduhang Timoteo. Nga makita nato sa atong palibot. Ing ana pagid siya timan-i kini. Ingon siya, sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Ingon siya dinhi sa ato ang pinulungan. Ang mga tao maghunahuna lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hablugiro sila. Mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga kinikanan. Dili mapasalamaton o dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinungtanon sa maayo. Amen. Muna ang gilarawan ni Timoteo dinhi sa basahon sa ikaduhang Timoteo kung unsa ang systematic sa pagkadautan sa atong kalibutan karon. Kining tanan makita nato ni sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. No, dili ni siya nga hindi kama lang sa Bible, kung dili makita sa realidad sa ato ang komunidad, makita sa atong palibot tanan nga ang mga tao dili na gid mahigugmao sa maayo. Puro na kadautan. Mo na gisgutan dinhi mga igsoon. Mo nang si Apostol Pablo mismo diha sa Episo nag-isgot part ining giingon nga ang adlaw pagkadautan matupad niya. Because there are evil days. Pagkadautan sa maong adlaw ni anang panahon na. So instead nga doon na tayo mga opportunity nga mubuhat og mga maayo sa dihang naaning mga panahon na. Gitagaan tag panahon diha sa Ginoo nga ang ato ang pagkinabuhi sukwahi diha sa ilahang mga buhat.
aron mapadayag ta nga kita tinuod gyud nga mahimong sumusunod diha kang Kristo. Amen. Mga igsoon, ang panahon usa ka labing bililhon nga gasa sa Dios. Dili nato mapalit, dili nato mabalik, ug dili nato mapalugway kung ato lang gusto tungod kay kining panahon ang Dios may tag-iya. Amen. Amen. Matag adlaw nga moagi usa ka higayon nga dili na mobalik. Yes. Mao nga ang Biblia nagisgot gyud diha sa Efeso 5:15-16 nga hingana gid siya pag-istorya nga pagbantay, pag-ayo sa inyong paglakaw. Amen. Ngano pabantayon man tag maayo sa atong paglakaw kay gani bisag human aning atong pagsimba mo naog ta sa silong kung awayon ta igsuon basig mo bawas pugag sumbag. Ngano pabantayon ta ni Apostol Pablo ang Dios mismo nagpasidaan kanunay ngadto sa iyang mga katawhan aron makamatngon siya adlaw-adlaw. Mabitaw nang kinahanglan nato gyud mga liyata mag-ampo ta aron dili ta matintal. Kaya daghang kaayong maninintal sa itong palibot, kining pagkahimong Kristohanon, mga igsuon, dili nilalim nga nahimo kang Kristohanon. Labaw sa tanan, gitagaan kang katungdanan sa Ginoo nga mahimo kang pastor. Mahimo kang sulugoon sa Dios. Amen. Apan basin o dili ka makabantay na ng panahon na nga nagalakaw ta niining kalibutan na mga igsuon nga puno sa pagkadautan. Kay mastud pa sa Episo, ako malikon sa pag-ingon, pagbantay, pag-ayo sa inyong paglakaw, kay ang mga adlaw, dautan kayo. Mo sari, pag-usik sa panahon. Kung ato ning hunahon daghan sa atong kinabuhi ang mawala tungod kay unsa, wala nato giampingan ang panahon. Yes. Wala nato giampingan ang panahon. Like, por unsa, kining usahay mapukus ta sa kining mga trabaho. Una gina sa trabaho, no? Nga wala na kay time sa Ginoo. Wala na kay time sa imong pamilya. No, tungod kay naa ka sa trabaho nakapokus. Nga unta dapat unta nga imong tagaan ang importanteng mga butang. No, kay ang atong pag-ila o pagpangalagad ngadto sa Ginoo mga igsoon, mao ni siya ang pinaka-importanteng butang sa tao dapat hunahon. Pero di pa ka walang bahala di sa mga tao. Usa pa nga ang tao pwede mapokus siya sa kanang gitawag social media, sa mga cellphone. No, sobra kang gamit sa cellphone. O kining bisyo, hangtod nga ang panahon para sa pamilya, pagpangalagan o paghimo sa kabubuton sa Dios unsa mawala na diha. Hangtod nga dili na ka makapangalagad sa Dios tungod ni ining maong alingla sa yawa. Mo nang kanunay nagpahisgot ug pasidaan ang atong Dios nga gitudloan ta sa Ginoo nga dili ingon ta dili lang magdali-dali apan maghunahuna og tarong sa atong paggamit sa panahon. Tarungon nato gamit ang atong panahon mga igsoon. Ang tinuod nga maalamon dili kadtong daghan kaayo gibuhat. Ngay gisgutan. Dili daw ang tinuod ko nga maalamon dili tong daghan kaayo siya gipangbuhat. Kun dili unsa man kadtong nagbuhat sa pinaka-importanteng butang. Mao to siya ang maalamon. Kada bitaw dali ra kay ka nga mo. Kada bitaw isa ang imong pikas nga kalaban, imuha daghan na kayo, katab-katab na imong bakba ba? Ang maminaw ni mo ana, dili jud ka maalamon nga tao, kundi usay tawag ni mo ana, buang-buang. Makakita kang taong maalamon mo, istorya tag isa duha ra jud na siya. Pero ang mugawa sa iyang bakba, puro unod-unod nun. Mao nay mga tao nga maalamon. Dili pud na maalamon nga sa imong kinabuhi daghang kag gibuhat. Daghang kag gihimo, matawag kag maalamon. Dili mao na ang gisgutan diri sa kamatuoran. Unsa man kun dili kadto kunong nagbuhat sa pinaka-importanteng butang sa imong kinabuhi. Unsa man ay pagka-importanteng butang sa kinabuhi mga igsoon. Ako ra gong atong magbuhat ra gud tag ilustrasyon mga igsoon nga kining akong gikuhaan diri nga gisgutan nga ang orasan nga nawagtang, no? Dahil ilustrasyon diri mga igsoon. Aduna ko rin usa ka tigulang nga mag-uuma
kanunay niya bitbit ang iyang karaang orasan, no? Naminaw ta ani kay nindot ni. Nga regalo sa iyang amahan. Usa ka adlaw, samtang naglimpyo siya sa kamalig, nahulog ang orasan o nawagtang ang maong orasan. Gitabangan sa iyang mga silingan o ang anak ang pagpangita sa maong orasan. Nagdali sila, naglikay-likay sa mga sako, gipangbira ang kahoy, gipang-alsa ang mga gamit, pero wala gid nila makita. Nagabiin na lang, nahuna-hunaan sa maong tigulang nga mag-uuma, nga mubalik sa dito sa kamalig. Sa iyang pagbalik, mga igsoon, sa iyang gibuhat, naglingkod siya o naghilom siya. Pero giingon dito, duna siya sa pila lang ka minuto nga sa iyang paglingkod o paghilom, duna siya nabatian tik-tak sa maong orasan. Nakita niya dito gid mismo sa kwadrado sa maong box ang orasan nga naligid. Unsay makuha nato nga pulot aral anak mga igsoon? Ang pulot aral makuha nato mga igsoon, dili di ay ang kadaghan sa lihok ang makaplag sa nga nawala nato. Kung dili ang paghinay-hinay o paghunahuna o pag-amping sa atong panahon. Sama sa orasan, daghan kayo ang kinabuhi nga mawala, no? Sama sa orasan, daghan sa atong kinabuhi ang mawala kung dili nato mohunong o mohatag o panahon sa mga importante. Mao na ang kahulugan. Una, ang mga importante gisgutan, mawagtang ang atong relasyon diya sa pamilya tungod aning sobrang paggamit sa cellphone. Bantayanan nato na sobrang paggamit sa cellphone. Ang relasyon sa atong pamilya mawala pod ang kalipay sa pag-alagad kung sigitag ingon dali-dali kanang busy ka kanunay. Hangtod nga mawala na ang imong pag-alagad. Instead nga doon na kay katungdan ng pastor, hangtod di na nimo ka makasimba, di ka na makawali, tungod kay busy ka, nagdali-dali ka sa tanang panahon. Muna isa diha nga mawala sa imuhang pagkatao. Una, ang ikatulo, mawala ang kusog sa panglawas. Kung sige tag-abuso sa lawas, kanamitang sobrang paningkamot, kanang gitawag overpatig ka na imong lawas. Sobrang abuso, no? Unya, sagulan pa dyan nimog sigarilyo, bisyo. Sagulan pa dyan nimog inom. Samot na, nga kining lawas sa igsoon. Atong hinumduman sa gisgutan sa ikaduhang Korinto 6:19, nga kining lawas sa templo sa Dios po'y ananan sa balang espiritu. Munang dili pwede nato ni siya walaon. Kay kining atong lawas gasa sa Dios ni, nga po'y anyod sa balang espiritu. Ang ikaapat nga mawala kining oportunidad para sa Ginoo alang nimo. Kung sigitan ka ng puspon, kanabitang mangingong kag, ayaw lang sa ko karon mosimba, sunod na. Di lang sa ako muanha diha karon sa inyo ha, kasunod na. Kanang sige lang kag puspon, imbis kay doon na kayo opportunity, diha sa pagpangalaga sa Ginoo, para sa Ginoo, sige nimo gipuspon. So maunay mawala sa imong kinabuhi sa dihang, dili nimo na mabalansi, o dili nimo na mapaminawan ang panahon, o dili nimo alinggatan ang importanteng mga butang. Unsay solusyon nato anak mga igsoon ay solusyon dire. Una ingon siya, ampingan ang panahon. Ampingan ang panahon, himua ang importanteng mga butang. Ang ikatulo sa iuli ang oras sa Ginoo. Kaya ang oras sa Ginoo, siya ang tag-iya sa panahon, iuli nga to niya. Dili ikaw ang tag-iya sa panahon, dili kita. Kundili ang Dios mismo, iuli ang panahon ngadto sa Ginoo. Ang gisgutan dito sa maong orasan. Ang panahon dili nato makontrol, no? Dili nato makontrol. Apan ato siya daw mamanage. Ang panahon dili nato makontrol. Kasi pag-control nimo, kapag Lunes, Martes naman yun, Miyerkules na po sa sunod. So dili nato makontrol pero mamanage dahil nato mga igsoon. No? Kung kinsa daw ang maalamon sa panahon, matong pag-isgutan, kung kinsa ang maalamon sa panahon, mausab ang mahimong maalamon
diha sa iyahang kinabuhi. Diri lang taman mga igsoon, og salamat sa akong sa inyong gihatag nga konsiderasyon, Praise the Lord. oras Ay, mga ganang igsoon Diyos. sa maong Sunday School. Kinsa gidasig nga magpaambit? Pastor Neil? Nakaganda? Sige, ako magpaambit pod ko no. Kani pagkamaalamon sa panahon. Palakpakan nato itong kaugalingon kay gipili nato ang tag-iya sa panahon. Palakpakan sa atong kaugalingon. Praise God. Dihang bahina usa ka testament nga kita maalamon kay klaro kaayo ang pulong sa Ginoo giingon sa Mateo 6:33 ingon gid ang pulong unaha pagpangita ang gingharian sa Dios kay kining tanan igabubo ra gyud diha kanimo no. And usa ka testamento nga maalamon ta kay nasayod ta nga si Lord nakabalo asa giplantada ang gold bars. Nakabalo siya asa gibutang. Pwede kaayo nga mabaw lang na ihatag sa Ginoo kung siya ang imong giuna. Amen? Kaning grabing pagpaningkamot ni mo taman 24/7, wala kay tulugay para lang makakwarta. Kaya kana grabe gikuha nimo na sa imong sarili nga kusog. Pero di ay kung ang Ginoo di mo nahimuot. 1 hour lang pwede na ihatag. Amen? Seconds lang, minute lang pwede na ay tao gamiton nga mudulo lang sa imo. Amen? Walang ginaingon nga nindot kayong pulo sa Ginoo karon nga gi-remind ta nga dapat we have to choose our time wisely where to spend it. We have to spend our time wisely. And the best and wisest time that you can spend is the best time with the Lord. Kanang pagmata sa buntag, maalamon ba ka sa imong pagmata? Kinsa man dapat ang pangitao nato para makaingon ta nga maalamon ta kundi ang presensya sa balaang Espiritu sa Dios. That is where you can consider nga maalamon ka nga tao. Unsa pa, kanang pag-delight sa Ginoo. Kay ingon sa Psalms 37:4, delight yourself in the Lord and He will grant you the desires of your heart. How to delight the Lord? Go, you have your cell phones. Post Bible verses in your cell phone. You have preachings nga na-delight ka. Post in the Bible verses. Wala ka kabalo ba sige sa dito mag-suicide na. Sa din nakadungog si mo mapag-ampo diya sa social media. Na-bless ang kinabuhi ug napugan ang kamatayon. Dagan kong testamento na mo share sa ko ang message sa akong Facebook nga, Pastora, kung dili pa tungod nga nakadungog ko sa imuha ni patay na unta ko karon. See? You cannot really limit the work of the Holy Spirit. All you have to do is the pure intention na namuhat ka. Kay dili igon ang kaning pagministeryo nato. Gamito nato ang social media na makita si Lord sa ato ang pagkatao. How? Post mga kanta. I-post mo ang mga lakaw diha sa buluhaton. Kaya wa ka kabalo isa ka tao diha makadungog magdalang kausaban kabaguhan sa iyang kinabuhi. Kaya ang balang espiritu dili nimo mapugnan kung tawagon gid na niya ang tawo na agyoy panahon nga muluhod na diha sa Ginoo. Amen. This is also very nice time. Kaya ang panahon karon panahon jud ni Pastor John Mark. Ha? Dugay na siya nangita mo testify man ni siya unya ato tagaan nga testimony siya sa iyang walk diha sa Ginoo. Na bless ko sa iyang i-share niya ayang kinabuhi nga sus kuan na gid ni polio na gidunta day ni pungkol na gidunta day ni ug wala pa gyud ipabulan sa Ginoo yang kinabuhi wala karon imod yung panahon Pastor John Mark iandam sa Ginoo ihatagan kag alagad sa Ginoo nga mo kumpleto sa imong desire sa ministry kay nakita gyud ni Lord ug kabalo gyud ko nga gitawag gyud ka ni Lord into the service of the ministry. Unang bless me ni Pastor kay maski kita lang tulo, madayon ang simba. Amen? Kay maski kita lang tulo ninyo, kitang upat, madayon ang simba para sa kinayaan sa Ginoo. Hallelujah! O kana lang ako ang pagpaambit. Sige, kinsapay magpaambit. Amen. Di nakakawangan na makaambit ko nun sa Yes. mensahe sa Ginoo. So, base sa yung pastora no, seek ye first no, sa Mateo 6:33. Unahon gyud nato kanon na yung Ginoo kay kita na sa mga tao karon nagsuon nga biyaan na lang ang panahon para sa Ginoo kay tinguhaon ditong makapuot ditong pangwarta no. Akong sa akong kaugaling may sugihimo na akong nagsuon isa akong kinabuhi dalisod gyud pero
gisik lang ginakumayo ang Ginoo kay ang tinubdan akong giuna mga igsoon kay kabalo mo mga igsoon nga umabot nga panahon mo sunod na sa kuha dili na ako magukod mga igsoon ang blessings sa magukod sa kuha ko. Mao lang ang dalay ko ng Dios. Pastor, pagka-pastor Neil? Naka? Sige, magampo ta. Pun. Dalay ko na mong Ginoo, Dios. Salamat kayo sa mga pulong imong ipabati karon. Yes, Lord. Katong tanan na akong gipangayo nga magpabilit to sa among matag usa ka hunahuna Yes, o Lord God. kasing magkinabuhi mi nga sama ni adto Ginoo nga ang panahon among gamiton nga maayo ug ang mga importanteng butang alang kanimo among ibalik. Niining oras sa Ginoo kami magpadayon sa pagpangalaga diha kanimo sa pagdaig nga kanimo. Ubanay kami kanunay ang imong balang espiritu magapamuhat karon og dining gapita karon. Yes, oh God. Meskin og gamay lang mi Ginoo apan ikaw man nag-ingon duha kong tulo magahisgot sa imong pulong ikaw na asa tunga. Thank you, Jesus. Kami nagatuo ni anang mga pulong Ginoo tungod kay ikaw ang Dios nga gamhanan. Hallelujah. Panalangini kami o Ginoo nining orasa karon. Ikaw magpataliwala kanamo karon Ginoo. Thank you, Lord. Nga bisan kami ingon ani lamang kagamay apan ang among kasing-kasing madasigon nga moalagad kanimo. Moila diha kanimo Ginoo tungod kay ikaw lamang ang Dios nga gamhanan. Yes, God. Ikaw ang nagbuhat sa langit o Yes, yuta. Lord. Ikaw ang tag-iya sa amo ang kinabuhi. Kanunay kami nangaliya kanimo Ginoo nga ikaw magaubang kanamo tungod kay wala kami mahimo kung wala Yes, ikaw. Lord God. Busa nga kining tanan nga mga pagpasalamat ug pag-ampo ipaabot sa imong kitas ang trono sa kalangitan. Ang tubag madawat diha lamang sa imong anak Kristo nga among Amen. manluluwas. Praise the Lord.